Pulos lamian kining tatak bisdak nga pagkaon ang balbakuwa ug lansyaw. Unsa na lang kaha kung himuon kini ngadto sa usa lang ka putahe. Kini ang gihimo sa usa ka tiglutong pagkaon sa usa ka dapit sa syudad sa Dakbayan sa Subo. Ni ang report. Sa kahumok sa panit sa baka nga gilatan siguradong maglaway kas kalami nga magtanaw pa lang. Kini ang balbakwa ni Manang Melba, usa sa mga mamaligaay ug sudan sa tabo sa banay. Makabadani dili lang sa mata kun dili sa dila ang lamian nga sudan. Apan dili lang kini ang naandan nga balbakwa tungod kay giusa di ay nini ang lansyaw, maong mamahimong tawgon nga balbaksyaw o lansyaw kwa. Soup number 5 ang tawag sa lansyaw nga gikan sa itlog o kinatawo sa baka. Mamanid gitawag og soup number 5. Masa mo na soup number 5? Sige, ito gani ko sa soup number 5. Ha? Mamay tawag very good sir. Samtang laing putahe, ang linat-an nga unod sa baka nga gisagulan og sibo o tambok nga maoy nakapalami nini. Gikinahanglang kanon ang tambok sa dili pa mabugnaw aron dili mugahi. Libre ang tambok sa baka apan hinay-hinay lang kay peligro kini sa panglawas sa tao. Unsa may nakalami ana? Ang tambok sa baka sir. Tambok sa baka? Yeah. Libre? Libre. Anong libre man? Para palami sa unod. Aduna may mga lami ang putahe nga mamahimong katilawan apan pahimangno. Hinay-hinay lang. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.